Gaya sa tontohin na ray. Mao gani hapit ta tayo sa kauras diri ah. Okay naman sa kuha. La, unsa man to? Yatis. Masin pagsubok na ba? Aw, anda man ko permente. Labaw na ko. Unsa man to siya? Muramag. Ikan na libang. Bisa ko nakita, maragikan gyud nang ilo. Muna siguro ni mga agents, welcome sa atong grupo, sa atong organisasyon, CIA. Boss, unsa siya eh? Ay, CIA ganang mga agent. Mismo, CIA. Ay, bilog sa maso ni boss kay maso man daw ang i-applyan. Ako gani nga helper. Pataka raman din mo sulod di ay nyo. Wa mo kabalo sa inyong gisudlan. Wala mo kabalo sa inyong gipang sudlan. Kini ang CIA, Chismis International Agency. Chismis? Agency? Tama ang inyong nadungog. Kani sulod mo sa to organisasyon, mahimo na mo mga undercover agent. Chismis lang ta. Ito nga na may chismis. Modern na karon. Kay kung magpa-as if ta nga agent yun ta, dali ra ta masakpan. Munay paagi na tog chismis. Aw, dagko mga sildo boss. Dagko atong sweldo dere, 100 million. Pero sunod tuig na nato makubra. Gaya oy. Dugaya na boss oy. Ayo paglikra mo diha. Sige boss, nyon sa man natong buhatan karon. Sugda nato na isa. Sir, pasensya kay sir. Naliit ko sir. Yati nag-unsa man tawhanan ni Dre. Dre, anong si pangunta na? Napa-accept na ko nga mo training ko. Pantay ka, balik. Agents, gusto na ko karon ipakita ninyo kung kinsa mo. Kasabot mo? Sir, yes sir! Gusto na ko pag-count na ko karon og 1, 2, 3. Ipakita gyud ninyo kung kinsa mo. Kasabot? Sir, yes sir! Sige, handa mo. Sige, magsugod ta sa imuha. Pag-count na ko 1, 2, 3, ipaila kung kinsa ka. Kasabot? Yes sir, yes sir! 1, 2, 3. Si Junjun ko sir! Isok ka. Masaligan ka sa organisasyon. Tinahan ko sa imong porma. Dati na ka nga agent ba? Ay, dili sir hay. Mamaligaya ko balot na sir diya sa palengke. Katong sa kanto. Oh, nga naman. Kamo da itong perminti palitan og katong bugok. Ay saba boy, kung gusto pa ka mabuhi. Sige, ipailay mo kaugalingong karon. Pinaagi sa pagsagit sa iyong pangalan. Sabot! Yes sir! When I count 1, 2, 3, shout your name. Okay? Yes sir! 1, 2, 3. Boy Ambats! Nice. Sa pangalan ni mo, boy? Perino sir! Sige, dawat na ka. Sana Ang gusto na ko diri sa agency, dapat klaro kay mo istorya tag mga tao. Lalo sir! Pero kabalo mo ka mag-sign language. Kabalo ko sir. Dili akong gamit. Sige, maayo. Datos. Na may babae diri nakasulod ah. Dili pwede nga ni babae diri sa agency kay mailan na nga naga-chismis ni. Alira. Kabalo ba ka nga bawal diri ang babae? Ang bawal man sir. Bawal ang babae diri kay masakpan ta nga nagchismis ta. O gini mga lalaki gipangkuha no. Actually sir, trans ko. Translate ka? Hey! Sa pangalan mo suna? Rodel. Ika pangalan pag sa ex. Kaya uy! Sige, balik. Saman, kaya pa mo uy! Unsa di problema day? Sika man na day! Pinay na ko day! Ay, nasab ko niya! Pinay na ganun mo! Ako rin bahala sa imo, taga-anti kag sa kalibo. Ang ganun mo kanino? Pinay lagi ko ano? Gusto ni mo i-partner ako sa sima? Oo, ipartner ka sa kuano! Gusto mo mo. Ay, nasikaw man diyan. Unsa naman? Pero paano man? Ay, nalagi pag niya nalagi. Ikaw na nga sakot. Ako bahala sa imo. Pila may gusto dani mo day. Ala ka daw mo. Gusto mo kanimo buwan? Ako gusto gina ko na no. Sika man na. Ako. Teka, bahala ka. Mo binang gato na ko diri ano. Sige, relax na. Agents, paminaw na ako, okay na mo tanan. Except ani kang kani. Og sa kang Junjun. Kamong tulo, goods na mo. In na mo. Ha? Unfair ha, uy. Congrats, pasok na mo. Yes. Salamat. Kini may chika. Sige kamong tulo, pwede na mo mahawa. Yes
boss. Sige na, kasi. Unfair ra pud boss uy. Dili unfair. Kay kamo ang una na ko isabak sa misyon ni Junjun. Ay, so mina na ko'y trabaho. Dili kay na lang kay trabaho. Paslakan. Si paslakan. Pasok na ka. I-partner ta mo ni Junjun. Okay ra nimo? Okay. Sir, pwede na ako siya madala, sir. Sige, ikaw bahala. Bahala ka dara, oy. Pantabon. Gago ko! Isa man to. Daga ko gipantira mo ba sa una po? Ay, lagi ka. Yatis gilubi.